kinabuhi. O Diyos, ikaw ang gisampi. Ug ang pulong mo nagaligon ka nako. Ikaw, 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 ug ikaw ra. Ikaw lang akong gisampi. Ug ang pulong mo nagaligon ka nako. Ikaw, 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 ug ikaw ra. Ikaw lang akong gisampi. Ikaw, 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 ug ikaw ra. Ikaw ang akong gisampi. Ikaw, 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 ug ikaw ra. Ikaw ang akong gisampi. Ikaw lang ang akong gisampi. Ikaw lang ang akong gisampi. Mayong buntag kanaton tanan mga higala ug welcome na usab sa ato ang ginahimo karon sa atong series nga pagtuon sa libro sa buhat. Og naaging mga hilisgutan nga atong gihisgutan mga higala atong nadiskubrihan nga nganong buhat man ang maong uluhan sa maong Biblia. Okay? Tungod kay nagpakita kini sa buhat sa mga apostoles, ang buhat sa apostoles sa una gayud nga simbahan, sa early church. And then, mas atong gipaluluman kini mga higala ug atong nakita nga mas maayo nga tawgon kanato or ang maong uluhan sa maong libro, mas maayo nga tawgon kini og buhat sa balaang espiritu. Og ako mas komportable nga tawgon kini mga higala og buhat sa balaang espiritu tungod ti atong makita kung giunsa pagpamuhat sa balaang espiritu pinaagi sa mga apostoles aron matuman ang gisulti ni Kristo Jesus o ang mga nasugdan nga buluhaton ug mga pagtudlo ni Kristo Jesus. Gamay lang nga recap mga higala. Sa aton natun-an tong sa past na to nga episode, ato nakita kung unsay role sa balaang espiritu ug kinsa ang balaang espiritu. Atong gigamit nga pulong kinsa tungod kay naghulagway kita sa usa ka persona ug dili sama sa usa ka hangin. O elektrisidad kusog nga enerhiya o elektrisidad nga sama sa gihisgutan sa uban. Dili. Atong gihisgutan mao gayud ang usa ka persona. Okay? Ug ato usang nadiskubrian mga higala nga si Jesus sa wala pa siya sa gisulti ni Lucas kadto kang Teofilo, niingon siya iyang gisugdan o iyang sa nauna niyang basahon nagisgot siya may tungod sa butang nga gisugdan sa pagbuhat ug pagtudlo. Duha ka importanteng butang mga higala. Ang buhat ug ang pagtudlo. Ngano importante ni mga higala tungod kay daghan karon ang mga naghimo sa gitawag natong buluhaton kunuhay sa Dios pero nawala na ang tinuoray nga gitudlo ni Kristo Jesus. Ang gitudlo atong buluhaton mga higala mao lamang ang pagpadayon sa gitudlo ni Kristo Jesus. Og mao kini ang gibilin niya ngadto sa mga apostoles ug atong ipadayon ang gitudlo usab sa mga apostoles pinaagi sa gibilin ni Kristo Jesus ngadto kanila. Okay, daghang karon nagtudlo nga dili na mo gitudlo ni Kristo Jesus sa original niyang gitudlo. Ug usab atong himuon mao lamang ang padayon sa buluhaton ni Kristo Jesus nga iyang gisugdan. Okay? Og mao kini ang atong tumuog tinguha nini. Og mao kini atong makaplagan nganong buhat sa balaang espiritu. Now atong gitapos mga higala diha sa Buhat kapitulo
14. Pero ganahan akong balikon usa diri sa buhat 1 bersikulo 12. Og mao kini ang gisulti. Sa 12, ug unya na mauli sila sa Jerusalem gikan sa bungtod nga ginganlag Olibo nga duol sa Jerusalem nga may gilayon nga sama sa malakaw sa usa ka adlaw nga igpapahulay. Ug sa nakasulod na sila, misaka sila sa lawak sa itaas diin nag-abutan si Pedro ug si Juan ug si Santiago ug si Andres ug si Felipe ug si Tomas ug si Bartolome ug si Matthew ug si Santiago nga anak ni Alfeo, si Simeon nga Zelote ug si Judas nga anak ni Santiago. Kini silang tanan na nagpadayon sa pag-iusa sa pagampo kauban sa mga babayi lakip na kang Maria inahan ni Jesus ug kauban sa iyang mga igsuong lalaki. Okay, diha ta ni tapos mga higala, no? Kanang maong gutloa diha ta mitapos. Ug unya atong nakita nga nagpadayon niini hasta ang nagpadayon ang mga tinun-an ni Kristo Jesus hasta niini ang iyang inahan. Okay? Og sa 15, sa 15. Ug niadtong adlaw si Pedro mitindog taliwala sa kaigsuonan dihay pundok sa mga usa ka gatos ug kaluwaan katawo ug miingon kanila, mga igsuon, kinahanglan nga matuman gayod ang kasulatan nga gipamulong daan sa Espiritu Santo pinaagi sa baba ni David. May tungod kang Judas nga mahimong magtutultol sa mga na nagdakop kang Jesus. Ug sa 17, kay kadto siya nahiapil man kanamo ug nakabaton og bahin ni ining maong pagpangalagad. 18, ug kini siya na nagapanag-iyag usa ka luna nga yuta gumikan sa gisuhol kaniya sa iyang pagkadili matarong og sa pagkahulog niya nga naguna ang ulo, mibuto ang tiyan ug nahurot kayagyag o pagkayagyag ang iyang hinai. Wow! Og nahibaluan kini sa tanang na nagpuyo sa Jerusalem nga tungod niya na kadtong yutaa ginganlan og Akeldama sa ilang pinulungan nga sa ato pa yuta sa dugoon. Kaysa basahon sa mga salmo na isulat kini nga nagingon, ipahimong awaaw ang iyang yutang puluyan ug ayaw kini papuig tawo ug ang iyang katungdanan ipakuha sa lain. Busa sa mga tawo nga among gikauban sulod sa tanang panahon nga ang Ginoong Hesus misulod ug migula sa among taliwala sukad sa pagbautismo ni Juan hangtod sa adlaw sa pagkabayaw kaniya gikan kanato usa ni ini mga tawhana kinahanglan himuon nga uban kanamo saksi sa iyang pagkabanhaw. Ug ilang gipaatubang ang duha ka tawo nga pagapilian, si Jose nga ginganlag Barabas nga gianggaan og Husto ug si Matias. Og na nagampo sila nga nagingon, Ginoo, ikaw ang nasayod sa mga kasing-kasing sa tanang mga tawo. Ipasundayag kinsa niining duha ang imong gipili. Nga maoy mokuha sa dapit niining pagpangalagad ug pagkaapostol nga gibiyaan ni Judas nga miadto sa iyang kaugalingong nga dapit. O giripahan sila ug si Matias mao ang nahitungdan ug gunya naihap nga kauban sa napulog usa ka mga apostoles. All right. Now, unsay nahitabo niini mga higala? Si Pedro mitindog aron sa pagsugyot ngadto sa simbahan nga kinahanglan adunay mapuli kang Judas. No? Si Judas ang nagbudhi kang Kristo Jesus ug adunay gatos og kaluwaan
120 ang mitambong sa hiniusa nga pagampo. Di na ko ma-imagine ni mga higala, no? Per meeting pa lang daan sa early church, 120. Usa ka gatos ug kaluhaan. Grabe, 120 kabuok mga higala ang miapil sa per meeting. Imagine niyo mga higala sa unang church, sa early church, dili lang ang Bible study mo'y daghan. Dili lang ang Christmas event mo'y daghan. Dili lang ang Thanksgiving mo'y daghan. Bisan ang ilang per meeting. Ug makasusubo kayo karon mga higala, no? Mahiskot kag per meeting wala gyud taon kayo mga adto. Ngano? I don't know, siguro ang kalaban mo gud aning prayer mga higala is duka. Pero asa diha matud pa ni Kristo Jesus, asa gani ang imong espiritu huyang, kinahanglan ka magampo. Buot pasabot nga makita na to mga higala, no, nganong kalaban kini sa to espirituhanong bahin tungod kay against kinis, nganong kalaban kini sa espirituhanong bahin nato mga higala, kay atong unod nun dili ganahan ani. Munang maluya kayo ang imong espiritu kung maghimo ka niini, bantay ka diha mo gawas ang imong pagkatapol o mga lanlain pa nga mga rason nga dili ka makapil sa mga nahiusa mga pagampo. Pero makita nato diri mga higala, usa ka gatos ug 20 ang ni apil sa mong prayer meeting. Wow. Paganindot nga nahitabo sa una nga mga simbahan. Now, unsay gibasihan sa sugyot ni Pedro? Of course, ang pulong sa Dios. Ang gisulti sa Salmo o sa laktod nga pagkasulti, si Pedro misulti ngadto kanila, kinahanglan nga atong sundon ang gisulat sa pulong sa Dios. Okay? Kinahanglan adunay mapuli ni Judas sa iyang katungdanan isip usa ka apostoles. Now karon bantay ninyo, biingon si Pedro nga kinahanglan matuman ang gisulti sa balaang espiritu pinaagi sa baba ni David diha sa Salmo. O sa laktod nga pagkasulti, samtang nagdayeg si David niadtong higayuna, ang pulo nga migula sa baba ni David gikan kadto sa balaang espiritu. Walay argumento diha mga higala kay mo kani gikutlo niya ni Pedro. So samtang nagdaig si David kadtong iyang mga pagdaig nga migula gikan sa baba, dili lang kadto iya kundi gikan kadto sa balaang espiritu. Nganuman tungod kay aton nakita later on dinhing mao nga gihisgutan nato karon kadto panagna dito mahitungod sa pagpulihan gayud si Judas. Og mao kini nahitabo nini mga higala. So sa ato pa ang Biblia lamdag gikan sa Espiritu Santo, gigamit niya ang mga tao aron sa paghimo niini. Og tungod kay nagsugod sila sa bulhaton, gipiyal sa Dios ngadto kanila, unsay ilang gikinahanglan? Mga higala, unsay ilang gikinahanglan? Samtang nagsugod sila sa bulhaton, unsay gikinahanglan nila mga higala? Usa ka pastor? Dili leaders. Yes, insakto ka sa imong ladong leaders. Leaders mga higala. Lantawa ang disenyo sa Dios sa iyang iglesia. Kinahanglan adunay mga leaders. Leaders not by possession, leaders but by function. Dili tong leader nga labaw. Mahimo siyang labaw. Dili, leaders by possession. Daghan karong mga leaders by possession lang pero walay function. Tumakita na mga higala sa kadaghanan bisan diri kas politiko, nagkarayang organisasyon, no? Mayor lang ang tawag pero dili wala nag-function as a mayor. Kapitan ray tawag pero wala nag-function as a kapitan.
unsa ba kaha ang mga posisyon nga gikuptan karon. Pero adunay dili mga leaders, dili mayor, dili kapitan, pero nag-function sila as a kapitan, as a mayor. Or unsa pang ubang nga mga grupo mga higala. So nindot kayo nga atong lantawon kini mga ini mga gutlua mga higala nga ang disenyo sa Dios sa buluhaton niya dili lang ni sa usa ka tawo kundi alang kini sa tanan. That's why niingon si Kristo Jesus, no? I mean si Pablo nga sa ang iglesia sama kini sa lawas ni Kristo. Og diya sa lawas ni Kristo adunay nagkalinlain nga mga parte. Busa dili makaingon ang usa nga may pa ko dalunggan na lang unta ko sana all dalunggan na lang ko. Dili. Or mingon siya nga matag ba na lang ko, no? Dili gingon ni Pablo nga ba man ka, dalunggan man ka o simod man ka. Importante ka diha sa lawas. Imagine nimo wala kay ba mga higala, wala kay dalunggan. Wala kay simod. Okay? Tapos naay parte ang tanan sa gipahiluna niya nga function sulod sa iglesia. Okay, dili na ni effort sa usa ka tawo. That's why naay mga kinahanglan nga masabdan nato mga higala nga sa sulod sa simbahan o sa iglesia, ang unahuna kang pastor ng buluhaton, dili oy. Kung si pastor ang tanan nga maghimo niya na mga higala, sigurado gayud ta nga maabot ang panahon muundang siya. Kasi pag mingon ka nga tawag gid siya sa Ginoo, muundang gid daw siya. Muundang siya dili tungod kay dili siya nahigugma sa buluhaton, tungod kay wala niyo tabangi ang inyong mga pastor, inyong mga leaders. Ang buluhaton mga higala gidisenyo kini alang sa tanan ug dili lang sa usa. Akong gisulti diri mga higala ako sa piyata ninyo, nagiskot ta mahitungod og function, dili possession. Okay? Og makasusubo karon mga higala, ultimo gani pagpanilig sa pastor ba? Really? Ultimo anang nagmayng buluhaton si pastor pa. Bugtanom. Yung CR. Manilhig si pastor ba tungod kay ang lantaw nila sa ilang pastor nila maoray mohimo ani ni mga buluhaton na. Nangitom yun daw si pastor o binulad og init. Pag-ingon og Bible study wa gyud mga do. Samot nag-prayer meeting. Yan dauton pagid ang pastor. Busa ang gisenyo sa Ginoo sa usa ka buluhaton alang kini sa tanan ug dili la particular sa usa ka tawo. Munang sa mga leaders nga ganahan siya lang gyud. Dapat usbon na to imo ang pangunahon na ana. Dili ni siya one man band. Nga ikaw pa'y sayaw, ikaw pa'y kuskus, ikaw pa'y kanta. O si Elvis Presley mga higala. Gidisenyo kini sa Dios alang sa nagkahiusa nga iglesia. Og importante nga ang basihanan nato sa pagpili og pangulo og mga leaders base gayud sa pulong sa Dios. Dili tungod kay impluwensyado siya o kaha tungod kay taas siya og iniskwelahan o kaha tungod kay kwartahan ato dayong i-appoint isip usa ka leader. Nagiskot ko nini mahitungod sa usa ka possession. Kung dili nagbase ang atong gibasihan mao gayud ang basihanan diha sa Biblia. Dili ibot pasabot nga dili pwedeng gamiton sa Dios mga dato o mga malamon o na impluwensya, mas lami nun gito mga higala. Wala ta nagiskot niya na. Pero labaw sa tanan kinahanglan natong ipatigbabaw ang basihanan sa pulong sa Dios kaysa sa atong basihanan. Hinumdum mo sa badlong sa Ginoo ngadto kang Samuel. Sa diyan nagpili sila og sunod nga hari sa Israel. Miadto siya ngadto kang Jesse ug gipatubang ni Jesse ang mga anak niya. Ug sa unang anak ni Jesse, taas, gwapo, naa niya ang matipuno, naa niya ang tanan nga gikinahanglan sa usa ka hari. Ug mingon ang Ginoo kaniya, "Hey, Samuel,
ayaw basihi ang pangawas. Dili na man akong type, dili na mo akong akong ganahan nga may mohimong sunod nga hari. Og didto si David mga higala tuas pastol. Sa nagpastol. Nagbakero o mga karnero. Gipatawag siya sa ni Samuel og ningon na Ginoo, kana mo'y akong mahimo nga sunod nga hari. So unsay gibasyanan? Dili tong kita nato mga higala kay usahay kining makaiilad ka na atong nakita mga higala. No? Makaiilad ka na. Dahan kita masipyat nga tungod kay ang potential. No? Yung katong tao dito nga murag itumon nya lugos gani musulti dili ato i-considerar nga gamiton pud sa Dios. Pero sa akong pagministeryo mga higala ug sa nagkalinlain nga mga dapit akong naadtuan, kalagmitan nga powerful kayong gigamit sa Ginoo katong mga walay kaalam. Nagministeryo sila sa mga bukid ug didto naghimo og milagro ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Really. Ano man ganahan sa Ginoo nga ang dungog himaya iya lamang gayod. Mo lang gisulti po nato nga dili po pasabot ni nga dili gamiton sa Ginoo ang mga maalamon. Pwede gyapon gamiton sa Dios na pasabot patas ang Ginoo sa iyang paggamit. Okay? So unsay ilang gibasihan? Verse 21 ug 22. Busa sa mga tawo nga among gikauban sulod sa tanang panahon. Okay? Notice mga higala ha, ang mga tawo nga ilang gikauban, ila gining na ila gining na sinati ilang kinabuhi, among nakauban. In other words, ayaw dayon og appoint o pili sa usa ka tawo nga karon mo na ila. Ug ako mga higala no na koy experience niya na tungod kay pakita nako nga impluwensyado kini mayo ni di ba ko pa na ila din. O sige ikaw. Nahitabo inuhon mga higala, wala siya kasabot sa iyang gihimo. Okay? So, ningon siya, kauban na mo sulod sa tanang panahon, nga gihimong, nga ang Ginoong Hesus misulod umigula sa among taliwala. At nagpakita si Jesus nga do kanila. Sukad sa pagbautismo ni Juan, since day 1, sa pagbautismo ni Juan, hangtod sa adlaw sa pagbayaw kaniya, gikan kanato. Usa ni ini mga tawhana kinahanglang himuon nga kauban kanamo saksi sa iyang pagkabanhaw. Laktod nga pagkasulti kinahanglan nakabalo siya sa buluhaton ni Hesus. Bantayan ninyo sukad sa pagbautismo ni Juan since day 1 hangtod gayud sa adlaw sa iyang pagkabayaw sa iyang ngadto sa langit, pag-adto sa langit sa unang adlaw sa pagsugod ni Hesus sa iyang buluhaton hangtod sa iyang pagkabayaw ngadto sa langit. Now, unsa man ning mga butanga? Unsa ning mga butanga? Kay sa dihang imong makita ang gihimo ni Jesus, sa dihang nakabalo ka sa tuyo nganong miani si Jesus, mahibal-an nimo ang iyang kasing-kasing. Kana bang matay pitik? Tugdug. Kanang heartbeat mga higala. Nabati nyo? Kana nga heartbeat mga higala, imong mabati kung unsay heartbeat ni Jesus. Unsa iyang kasing-kasing. Unsa iyang kasing-kasing? Kalag sa mga nangawala. Ako nagtuo nga may nungdanon kaayo kini nga ang usa ka leader nga nakabalo nga nung naay bulaton ng ministry. Kabalo mo nga ang ministry namugna una alang sa dili mga magtotoo. Really, ano bang nagihimo man ni Jesus aron primarily mga higala, ingon siya nga panglakaw kamo o isang yaw ninyo ang mayong balita. O bautismuhi sila, no? Isang yaw lakaw kamo sa tibuok kanasuran o bautismuhi sila sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo og himuha silang akong tinun-an. So ngano himo man tog tinun-an katong mga tawo nga atong gisangyawan
aron musulti pud sila ngadto sa uban. Ang church primarily mga higala ang ilang buluhaton mo ang pagpanggula. You see, wala ta nagisgot nga sayop ning mutigom ta no. O kini maayo ka na mga higala. Mo ka na instruction ka nato diha sa pulong sa Dios. Pero ngano mang naa diha, unsay rason nga naa man diha mga higala sa tigumanan aron ma-equip, aron ready ta sa paglakaw ngadto sa kalibutan ngadto sa uban nga wala pa kadungog sa pulong sa Dios. Mao ginatong buluhaton mga higala, ug dili lang lingkod diha sa silod sa simbahan. No? Na ay dili na taman sa purpose. Kung ang DSWD na ay purpose, ang Kristohanon usab na ay purpose. Paminaw, pungko, pauli, last nga pandaot. So dili na tataman niya ang higala. Katong makasubo kay ikaw lahi kay pandaot mga higala. So ang ministry, una nambugna kini sa dili mga magtotoo. Ingon si Jesus, maglakaw kamo, giwalin niyo ang maayong balita. O atong himuon silang tinun-an ni Jesus. Mahinungdanon kaayo nga nakabalo ka sa tuyo ni Jesus, nganong gihimo kaniya nga leader. Aron pinaagi kanimo makadungog ang mga tao nga wala pa kabalo sa maayong balita. Wala ka nahimong leader aron serbisyuan, kundili aron ikaw maoy mo serbisyo. Usa-usab niini, syempre no, kinahanglan nga ang usa ka pangulo nakabalo sa pagkabanhaw ni Jesus. Si Pedro miingon, usa niining mga tawhana kinahanglan himuon nga uban kanamo saksi sa iyang pagkabanhaw. Unsa man ni pagkabanhaw ni Jesus? Ngano na pagkabanhaw ni Jesus? Mao kini ang garantiya sa tao, mao kini ang paglaom sa tao. Kung si Jesus wala na banhaw, kita naglaom sa usa ka patay. Importante usab kini nga may bal-an sa usa ka leader sa tuyo sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesus. Kay daghang mga Kristohanon karon nga wala ang makabalo sa katuyuan sa kamatayon ni Jesus, ilabi na sa iyang pagkabanhaw. So, i-wrap up na to mga higala, no? Ikabalo sa maayong balita sa pagkabanhaw ni Kristo Jesus, ug since day 1 sa ministeryo ni Jesus naa siya. But pasabot na ay taas since day 1 mga higala, no? Matud pa sa mga theologians nga naay at least 3 years nga nakinabuhi si Jesus, ang ministeryo ni Jesus diri. Imagine mo ng 3 years mga higala nga equipment anang tawhana. No, dili diha dayon nga ma-appoint ka pak. O ikaw na leaders. Dili. Of course, kinahanglan nig training. Kinahanglan nig equipping. Kinahanglan siya nimo i-mentor. Kinahanglan siya nimo i-disciple. Okay, kadiha nimo makita ang kasing-kasing niya nga mapadayon siya kung willing siya mo undergo ni ana mga higala. Kay daghang potentials. Daghang maayong mamaba. Pero ningon si Jesus, ang mupadayon sa unahan mo rin maluwas. But pasabot, importante kining pagpadayon mga higala. Kining sugod maayo pero labi importante sa kining pagpadayon kay along the way sa imong journey sa pagpangalagad sa Ginoo, daghan kang ma-encounter diha. That is why kinahanglan nato nga ma-equip ta, makasabot ta, makabalota sa maong ginahimo nato nganuman mo kini ang labing importante mga higala. Dili ka mulikoy sa lain nga dalan, magpabilin ka sa maong nga dalan nga tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ug human unsa ilang gibuhat sa human ini o sa ilang gibuhat nila nagampo. Labing importante sa tanan kinahanglan iampo nato ang mahimong leaders. Si Jesus misulti diha sa Lucas kapitulo 10 bersikulo 2 ingon siya, daghan unta ang anihunon apan jutay ra ang mga mamumuo. Okay, jutay ra ang mga mamumuo. Busa sa himoon, pangamuyo or pagampo kamo sa Ginoo sa anihon. Notice mga gala, kinsa ang Ginoo sa anihon? Okay?
Ay Ginoo ang anihon nga magpadala unta siyag mga mamumuo. Ang tinuod mga higala, no, dawhan kay atong alanihon. Pero gamay lang ang leaders, ang naikasing-kasing sa pagpangalagad sa Ginoo. Busa unsay himo na to magampo kita. Gamay ra kay ang mamumuo mga higala niya. Akong sumpayan, mga tapulan ba yun? Samot kagamay. So si Jesus nagdasig kanato nga ang atong trabaho mo ang pagampo nga padalaan kita niya sa mga mamumuo nga ang Dios magpadala kita og mga leaders. Mao nang akong pagampo sa Dios nga padalaan ko niya og mga mutabang kanako diha sa pag-ani. Ug sama sa nahitabo kang Judas, sa dihang nawala si Judas, unsay nahitabo? Kipadal-an nila og laing pangulo. Ila napili si Matias. Ang akong kasing-kasing na panalanginan sa dihang namalandong ko niini mga higala. Tungod kay kung naay mawala, ang Dios magpadalaglain. Munang akong trabaho mo ang pagampo sa tao nga ipadala sa Dios alang sa iyang buluhaton. Trabaho na to mo ang pagampo, pag-train. Ayaw mo kadismaya mga higala, mga leaders, mga pastor, nga naay mawala ninyo ng inyong mga leaders. Kaya naipadala nga puli ang Dios nga na kanila. Og inaunta mga higala ato nakuhaan kining pagtulunan kini atong gisgutan karon busa magampo talang sa atong pagtapos. O Ginoong Dios, salamat kayo sa imong kaayo. Sa among nakatunan nga ikaw ang Dios nga nagpadala gayud mong mga leaders. Busa salamat kayo nga sa mga kasimbahanan nga ang tinguha mo og pagpalaplag sa pulong sa Dios, ikaw magabless kanila. Ug salamat sa imong kaayo sa ngalan nga labaw sa tanan, sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Ug maayong adlaw kanatong tanan. God bless.